Gihimong requirement ang pagsulubog body cam sa pagpahigayon sa mga operasyon sa Talisay City Police, bisan na gani sa ilang pagpatrolya. Si Femery Dumabok sa report. Usa ka online orientation ang gisalmutan sa pipila ka mga nangulo sa mga operasyon sa Talisay City Police kaganihang buntag. Ang mga orientation may labot na sa pagpasabot sa kinahanglanon nga dunay body cam sa bisan unsa nga mga police operation ug bisan na sa ilang mga foot ug mobile patrol. Lakip na sa orientation nga gipasigdahan sa Pier 07 ang may labot sa mga communication gadgets. Mato di Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag, gani atong 2022 pa lang aduna nay upat ka mga body camera ang Talisay City Police issue sa Philippine National Police. Giangko niya nga kulang gyud kini hinungdan niya ni gamit sila guban pang mga device aron lang gyud ma-document ang bisan unsang operation. Provide services to the community within the 5-minute or 3-minute response time. At the same time, documented. Well documented and well recorded ang ato ang mga activities para this is for integrity and transparency na lang po. Karong tuiga, gitinguha sa Talisay City Police nga madungagan ang mga body cam kay di lang kini alang sa transparency apan lakip na sa safety sa mga personnel. Nanginahanglan og kapin sa 80 ka mga body cam ang Talisay City Police sa matag adlaw nila nga pagpatrolya ug uban pang operasyon. Mipadayag hinuon si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga andam ang dakbayan sa Talisay sa pagpalit og dugang kahimanan alang sa epektibong panerbisyo sa kapulisan. Uyon kay kuana, I wanna talk to Samuang Hepe kay usa sa amuag yung ako yung giingon niya na buhaton nato kung naay mga operation diri sa Talisay dapat wag gyud nay mga kanang mga tap di ko musugot ni ana. So kung mauna iyang gusto na mopalit ang mga more body cams for more transparency to our people, uyon ko ni ana. Oba ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.